Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, anya na kita sa ikaduha nga Domingo sulod sa panahon sa Kwaresma. Diha sa atong inadlaw nga pagsunod sa tawag sa atong Ginoo, makasinati kita og daghan nga mga hagit og kakuyaw. Hinungdan nga daghan ang nagduha-duha og nagdumili sa pagsanong sa maong tawag. Apan ang atong ebanghelyo karon naghulagway kanato sa kinabuhi nga nagpaabot niadtong magpabilin nga makanunayon sa pagpuyo sa ilang pagtuo bisan pa man sa mga kalisod. Ang larawan sa mahimayaon nga pagkausab sa panagway ni Jesus nagdasig kanato sa pagpabilin nga malaumon sa himaya ang ato sab maangkon human sa atong panaw niining kinabuhi. Hiusahon nato ang atong mga pangaliya, mga intensyon o mga pag-ampo sulod nining Santos nga misa ug atong hinumduman ang mga intensyon sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ingon man ang mga intensyon sa atong mga igsoong bilanggo o kaninyong tanan among mga igsoong masakiton nga naganunot niining atong tulumanon. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Mga hinigugma diyan ni Kristo, karong Domingo ang ikayuduhang Domingo sa Kwaresma, giawhag ta sa atong mga pagbasa ug sa atong Ginoo sa pagsalig sa atong Amahan nakahibalo sa iyang plano alang sa atong kaayuhan. Niining Santos nga Misa, atong andamon ang atong kaugalingon aron mahimutang takos sa pagdawat ni Kristo nga atong manunubos. Ug kita mo ingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kay kalapas ako dakong niamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pang buhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kanyo mga igsoon, aron ni ko yampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan kita sa Dios, nga magkagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala,
Dadunon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Amahan, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pagkana ang among kalag pinaagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhiug haryo ban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtud sa kahangturan. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Si Abraham gisulayan sa Diyos. Gitawag siya sa Diyos nga nag-ingon, Abraham, og siya mitubag, ania ako. Miingon ang Diyos, dada si Isaac, ang bugtong mong anak nga imong gihigugma, ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog dito sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-albot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Diyos, gipatindog dito ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya, gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya, gikuha niya ang kutsilyo aron patyo niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, Abraham, Abraham. Mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam ka pagayod pagsugot sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham, ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay nasangit dito sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyahang anak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag usab pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalingan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo mo man kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, nga sama kadaghan sa bituon sa langit, ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug mohangyo kanako ang tanang mga nasod, nga panalanginan sila, ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat, kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Mulakaw ako sa
atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Minto ako bisan sa akong pagingon, kisakit ako. Bilihon atubangan sa mga mata sa Ginoo, ang kamatayon sa iyang butan, nga butan, nga mga sulugon. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. O Ginoo, imo akong alagad, imo akong alagad, ang anak sa imong sulugong babayi. Imong ginugti ang akong mga talikhala, kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat. Og sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, sa atubangan sa tibuok niyang usod, diha sa mga hawanan sa balay sa Ginoo, sa imong taliwala, O Jerusalem. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mga haspagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw. Atua siya sa tuo sa Dios og nangalyo po alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mga pulong mo, Ginoo, paglingunon ta sa mong pagtuo, ug agaka kami
Ang Ginoo manakan ninyo. Manausap kami. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Tapos sa unom kaadlaw, gidala ni Jesus sila Pedro, Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid, diin dito walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang bisti migilak sa ilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya, nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, "Magtutudlo, maayong anya kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias." Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsa iyang isulti, sanglit nangalisang man sila. Unya, dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, "Kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya." Nilingi-lingi sila pagdali apan wala sila'y nakitang tao, gawas lamang kang Jesus. Sa nanglungsong na sila sa bukid, ipinahan sila ni Jesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita, hangtod nga ang anak sa tawo mabanhaw na. Ituman nila ang iyang gitugon, apan ilang ipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw gikan sa minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga hinigugma diyan ni Kristo, anyata sa second Sunday of Lent. Usa ni sa mga nindot kayo nga season sa atong liturgical year, ang season sa Kwaresma. Gitawag ta sa paghinulsol, gitawag ta sa pagbalik sa Dios, o gitawag ta sa paglimpyo sa atong pagkatawo, sa atong kaugalingon. O gitawag pud ta, isip mga sharers sa krus ni Jesus, sa iyang makaluluwas nga buhat, nga ihalad niya ang iyang kaugalingon, alang kanatong tanan. Mga kaigsunan diha ni Kristo, kung naminaw mo sa atong unang pagbasa, naay usa ka nindot nga story, maayong tungod ni Abraham, nga gitawag sa Dios alang sa paghalad sa iyang anak nga si Isaac. Usa ra gyud ang anak ni Abraham adto, si Isaac. Naman siya ilanging anak, pero sa pikas, babae man to. Pero kini si Isaac, kay bugtong anak yun ni Abraham, pinangga niya kaayo. Didihag yun si Abraham sa pagtawag sa Ginoo, ihalad ka nako ang imong anak. Just only one child. Yun niya, gihangyo pa jud sa Ginoo, ihalad ka nako. Isip usa ka ginikanan, masakitan gyud si Abraham na ngano man, Lord. Sure gyud ko nga na wag gyud siya kasabot. Pero unsa iyang gibuhat, gituman niya ang gisugo sa Ginoo. Bisan gani nga wag gyud siya kasabot. That's why gitawag na to si Abraham na our father in faith, Ang atong amahan sa pagtuo, amahan sa pagsalig sa Dios. Bisan gani nga wag gyud siya kasabot, nga way klaro gyud, ang kung susihon gyud nimo ang plano sa Dios adto or ang mission nga gipabuhat sa Dios, misalig gihapon siya og mituo. Mga kaigsunan diha sa atong kadaadlaw nga kinabuhi, na ay mga daghang butang nga dili nato masabtan, Nganong gikuha sa Ginoo nga akong inahan, nganong kasakit ko og cancer, ngano man nga
Naka-diabetic naman ko, di ba? Basta hindi, sige kagkaon og tamis ba, no? Sige po kagkaon og lechon, unan high blood din noon ka. Una, ang Ginoo ang gibasol, excuse me, no? Control po, diha, oy, di ba? So, ingana na siya, no? So, naay mga butangan dili na to basabtan sa atong kinabuhi, no? So, sama ni Abraham, imbis kay mo reklamo ta, no? Muhangad no ta mo tanaw ni Lord, moingon nga matuman ang imong pagbuot amahan, tungod kay siya ang nakahibalo sa iyang plano alang kanato. Unya tungod sa pagtuman ni Abraham sa kabubuton sa Dios, gipanalanginan siya, no? Ang imong kaliwat mahimong daghan kaayo, panalanginan ko silang tanan, no? So when we obey God, when we trust in God, when we believe in God's plan, we will be blessed, no? And that is the spirit of Lent. Kita ang atong kabubuton, no? Aron ihatag nato sa Dios, aron mahisama sad sa iyang kabubuton, no? To change our perspective, to look at things from God's perspective, to believe. Nga bisan gani, dili na to masabtan ang atong kahimtang. Ang Dios ang tuburan sa kinabuhi, ang tagya sa plano. He knows what is good for us. Kana sada ang gisulti ni San Pablo, no, alang sa mga taga-Roma. If God is with us, who can be against us? That is really beautiful, no? Kung maghuna-huna gyud ta in life, kung kana bitaw nga naay gabi na kaayo, ikaw ra sa imong kwarto, diya ka sa imong katre, no? Nga hilak na diay ka, daghan kayo gihuna-huna, feeling nimo daghan kayo kag pagsulay, daghan kayo kag battles, daghan kayo kag mga silent battles nga imong gifight, no? At that very time, hinumdumi that God is with us and nothing can be against us, no? Sa tanang mga pagsulay sa atong kinabuhi, no? Sa tanang mga challenges, sa tanang mga obstacles, hinumdumi that God with us sa kanunay. Mga hinigugma diha ni Kristo, usahay ang atong kinabuhi, no? Feel good na to nga, I am alone, I'm fighting alone, no? Wanay laing tao, no? Nitabang ka nako, wanay laing tao nga maminaw ka nako, kung kay baho lang ta nga usa ta ka mahal sa atong Dios. Gihigugma ta pag-ayo niya, and He is always there, no? Kana bitaw nga feeling nimo nga kagive upon na ka, hinumdumi that God will never give up on you. And God is not yet done with you, no? Ayawin in tawon paghuna-huna nga, God has forsaken me. Dili. God is always with us and for us. Gikan sa atong ebanghelyo, no, naay usa ka happening nga gitawag og transfiguration, no? Kini siya nahitabo ni gibuhat ni Jesus alang sa iyang mga tinun-an nga sila Pedro, si Santiago ug si Juan, bago siya mangadto sa iyang pagpasakit ug kamatayon sa krus, no? Bago nga moagi siya sa pinakalisod nga kahimtang sa iyang kinabuhi, no? Iyang gipakita sa iyang mga tinun-an kung kinsa si Jesus, kinsa siya, no? Siya mao ang anak sa Dios. He had to show his disciples who he really is or who he really was, for them to trust in him and to believe that bisan usay mahitabo kaniya, bisan pag gani mamatay siya, sila Juan, sila Pedro o Santiago, nakakita na sa iyang himaya, no? Gusto ni Jesus nga makahibaw ang iyang tinun-an nga nothing will end his mission tungod kay siya mao ang anak sa Dios, no? Giandam ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa iyang mission diya sa paghalad sa iyang kaugalingon sa krus. Dininga na unta sabta, no, sa atong kinabuhi isip mga tinun-an ni Kristo. Usahay kulang kaayo, no? We don't know Christ. We don't know Christ. That's why na ay mga lahing reliyon nga makig-argue nato, makiglalis ka nato, mausab
ang atong hunang-huna, uy, mauna diay, no? Tungod kay, we don't know Jesus. We don't know kung kinsa siya, or unsa ka dako ang iyang gugma alang kanato. Oh? So, unsaon man nato, how do we learn to know Jesus more? No? Karon sa panahon sa Kwaresma, importante kayo, no? 3 things. First is read the Word of God, no? Naay mga Biblia diha sa atong panimalay nga gibutang ra gyud sa atong altar murag tulo na ka tuig gyud, no? It has never been touched. Unsa man na oy, unsaon na to pagkaila sa atong Ginoo kung dili na to basahon ang iyang pulong. Di ba? Ang ikaduha is we know the Lord sa pagpaminaw kaniya sa atong pinaagi sa pag-ampo. Usahay ang atong hunahuna, prayer is always talking. Dili gyud oy. One biggest part of prayer is listening to God. No? So pag-ampo na to, ingna gyud ang Lord, please Lord, talk to me. I'm listening to you. No? And diha gyud i-reveal sa atong Dios kung kinsa siya sa atong kinabuhi. And thirdly is ang atong pagsaksi sa atong pagtuo. Unsaon man natong pagkaila sa Ginoo kung dili ta mag-share sa atong mga gituuhan, when we teach, when we preach our faith, we actually learn. So mga kaigsunan diha ni Kristo, isip mga tinun-an, isip mga saksi sa atong Ginoo nga si Jesucristo, no? Mag-ampo kita nga unta pinaagi ining santos nga misa ug pinaagi sa atong mga acts of repentance during Lenten season. Kitang tanan mahimong mainitong Christian sa pagsaksi sa ebanghelyo o sa pagsangyaw sa maayong balita. Nga hinumdumi nga ang Dios kanunay nakig-uban kanato. He is always with us and He is always for us. Paliog manindog alang sa pagsanyaw sa atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan na makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, mikanawog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga maymayawon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, pinagi ni Jesus ug uban sa hingpit nga pagsalig, mag-ampo kita ngadto sa atong Amahan sa langit ug ipadangat ta kaniya ang tanan nga atong gikinahanglan ug moingon kita,
paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan, magmahulatayon unta diha sa ilang ministeryo sa pagpangalagad, luyo sa mga kaiyang dagway sa kalisod, nga ilang nasinati. Magampo kita sa Ginoo. Nga diha sa pagampo, madiskubrihan sa mga nangatungdanan sa gobyerno ang usa ka maayong panglantaw alang sa kalibutan, sumala sa plano sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Nga mag-inambitay unta ang tanan, sumala sa anaa kanila, aron walay magantos sa kalisod, kagutom, ug nga unta mahatagan ang tanan sa katungod, ug kahigayunan nga magmalipayon. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Nga ang pagkausab sa panagway ni Jesus, magdasig unta kanato, nga dili magduha-duha sa paghalad sa atong kaugalingon, alang sa atong pagtuo sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Nga ang tanang nangamatay tungod sa ilang pagtuo, makatagamtam na sa kahimayaan sa langit, uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Sa kahilom atong ibayaw sa atong amahan ang atong kaugalingong intention. Diyos sa mong amahan, itugot nga ang imong anak magpuyo uban kanamo, ug maglig-on kanamo bisan pa sa mga kasakitan nga among maangkon diha sa pagtugod sa imong gingharian, diin magtakbo ang gugma ug hustisya. Kini nga mo gipangayong pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon, pagampo kamo, araw ng atong sakripisyo, dawaton o sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig pag-imaya sa iyang ngalan, alang sa pagpasnalan sa iyong santos nga simbahan. O amahan, kining halad, magpapasuntas sa among mga sala, ug magsantos sa among kalag ug lawas, aron maandam kami
pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini amo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Nanausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw magkasanin. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matan. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an mahintungod sa iyang kamatayon. Ug didto sa bukid nga Santos, iyang gipadayag kanila ang iyang himaya, aron sinaksihan sa balaod sa mga propeta, tudluan niya sila nga modangat lamang sa ang himaya sa pagkabanhaw pinaagi sa iyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santos kayo, di kawamahan, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas hugdugon ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pabasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat ka mo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iyula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Uhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na. Aron paghandong sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug molagad kanimo.
Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusarya sa Espiritu Santo. Hinumdumi ang mahanang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose Palma among obispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga misyonero, ug ang imong balang katauhan nga niya diri karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuwa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahana ulay sa Dios, ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug mo ikaw nga himayawon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag nga kaniyo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ug karon magampo kita samahan pinaagi sa mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo amahan, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ng ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, ang among manunubos. Kaimo manangging harian, ang gahom mo kang himaya. Hangtod sa kahangturan. Amen.
Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mo mga sala, Ginoo, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita tang paginigsunay. Peace. Cordero del Dios recordes, namanaka sananan ng mundo. Maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, maawa ka. Kini mao ang kordero sa Dios, si Jesucristo, ang atong manunubos. Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Scimus et potus nostre
Magampo kita. O Amahan, human kami mangalawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo. Aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit. Bisan tuod anya pa kami dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Let us now pray for our sick brothers and sisters at home, in the hospitals, or wherever they are. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinawot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhiug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa makausapa, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Dederick SVD, sa atong choir, ang Vox Minori Chorum, sa atong mga lector, gikan sa Association of Pauline Cooperators, o kaninyong tanan nga nakigduyog kanamo dinhi sulod nining misa sa telebisyon. Magpabilin kaming mapasalamaton sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash, anonymous and online donors, sa inyong padayon nga suporta aron atong mapadayon usab kining pagsibya sa misa paghatod niini nganha sa inyong mga panimalay. Og alang ni atong buot nga motabang moduyog niining maong apostolado, anaa sa inyong TV screen ang among account name, account number, ug ingon man usab ang atong GCash number. Daghan kayong salamat, manghinaot ako sa usa ka mabungahon nga panaw nining panahon sa Kwaresma. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa dadang kalinaw ug kalipay ni Kristo. Salamat sa Dios. So, what are your plans now? Not sure, but I want to do something worthwhile. Like what? Oh look, there's Sister Pauline. Come on! Hello, sister. Can we help you? Hi, sister. Beautiful flowers. Just like the two of you. Oh, no, the wheel. I'm sorry, sister. It's not your fault, dear. You know, our life is just like this card.
We have 4 wheels in order to go on: prayer life, study, apostolate, and poverty. Prayer is the soul of each sister and of the community as a whole. It nourishes our Pauline spirit. Study, on the other hand, is necessary because we need knowledge for our mission or apostolate. Apostolate is the special aim of the congregation where we use all the means of social communication to proclaim God our Lord to everyone. And poverty, it is to produce and provide for all of us and, of course, for all our works. It is also our community life where we practice charity towards one another. To disregard even one of these wheels means either the car stops like what happens now, or the whole lot goes over the edge. Oh, it's almost done. So you have to live within these 4 wheels, sister? Yes. The other matters fall more or less under these headings. Wow, what a beautiful life to live. And very challenging. But I love challenges. Just like this challenge, sister? You bet. Done. Praise the Lord. Wow, you're really amazing, sister. Not me, but God. Come on, girls. I think I owe you something nice to fill your small bellies. Really? We will eat, sister. If you will just come with me in the convent. We love to, sister. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.